May akong pakita ninyo si Chin. Tara si Chin. And tara si Yael. Bye-bye, El. Tara si Kair. Nakadi si Mary Angel Peperino. Di ko maalis yung mga mata ko sa kanya mula pa kanina. Chin. Paano sa apat, guys? Ito daw. Paano sa apat? Tara si Papsi Ining. Pando na si Dan. Mga may dugay pa sila, mga may dugay kayo sila. Chin. Pero huwag kamera mga mig, magsige nagpanagpa. Nanamid dahil sa 7-Eleven, magkuha ni sa kwarta. Sten mo, nasa mo sa saba. Dungo. Mga meg, mga dito namin sa Jollibee, gutom na kami, gusla na kayo. Sa saba. Dugay kaayo sila mga meg, mga ya kaayo. Ay, very truck mga meg, kung namin sa Jollibee, kay gusla na kaayo. Sunday, koklot. Guys, bumili kayo kaong manok guys. Pero gusto ko kanay burger steak. So mag-burger steak na lang ko with mac float. Oh, Oreo. Red cup float. Turning! Apili kong Oreo. Ina. Nag-order na si Tito Inding nga to. Colorful kay gisuloob mo ng Christmas tree. Yeah. Jeko ice cream. May picture namin mga guys. Nagpaabot sa mentor ni nga rin kayo nagkuhan kami sa motor. Nagpa-vulcanize. Nagpa-organize. Vulcanize. Nagpa-vulcanize. Maliguno pa, wala di ho, inaalikiman. Tay, gilapa ko, layo kayo. Saman. Later. Sa mga meg, nagpaabot man ito ning darilayo sa 7-Eleven. Gikan me, nangani sa B-Star. Uy, kayo sa turning mga meg. Nagpa-bulkit siya, nagpa-bulkate. Nagpa-vulcanizing. Nagpa-vulcanizing shop si Tuining. Mga meg, ganihan ako nakitan bag mga meg. Huwag ipalit ni Ma'am Shirley. Tag 100 para barato ra. Lugay di kayo si Tuining mga meg. Init na kayo. Ay, nakalip tent. Natin tent. Nakalip tent. Sa mga meg, naanami sa Grand Mall. Naanami sa Grand Mall mga meg. Matindin, papalit niya ako grillo be. Ay, mahal. Sana dali. Na, kanina lang ako magpinahan sa rin ako. Pa. Pwede ko ba ako? Pwede ko na kayo. Wow. Siya and
time pass. Sa mga meg, ug mag-grocery kita dapat di na ta malimtan ng kano kanang sanay toothbrush kay para natay bagong toothbrush perme. So, among gipalitan og toothbrush si Tito Ining. Ambe. Tara. Tara guys. Sana sila ang chicken. Og pilay? Pila ni tanan? Total ano eh. Pila ang total ani? Ako is 2.5 paubos. 2.5 pa ubos. Nemo. 2.5 pataas. Kani si mga pila? Ako 3.5. kay 3. 3 pataas. 3 pataas. Ay, uy! Uy, labot ko siya. Kaloin. Apel ka na siya, apel ka. Apil ko. Niya, ang saon man mo ko, ikay makadaog. Kaya ako'y nakadaog. Mupalit ko. Unsa akong gusto. Shopee? Sa Shopee lagi. Ako makadaog. Og sa ato me. Sa Shopee po. Ikaw ning, Patad ko mas. ipatad niya sa basket o ibuon. Ugma. Pang Shopee. Pang Shopee. Pang Shopee. Pang Shopee. Nasa kaon na siya sa taas. Pusta. Pangpusta. Bang! Pangpusta. Nilapas ah. Ano pa? Nakoy bang 2.5 pa ubos ako ha. 2.5 pa ubos. ko pataas ko ah. Awa! Trawa! Ay nagapila nits. Ay nagapila nits. Di ko kadaog nits. 2.5 pa ubos. Sige ka pangaway. Sugod na. Wala na. Nangaway. Wala. Wala ay price. Mapilitan na lang. Dadoog siya. Daog ko guys. Daog ko guys. Makasa mo ah. Uy, makasa. Tilde na eh. Tilde. Nanam ko 3,000 ko agad. Naamang gano'n ako. Patay. Patay. Mau lang di ka kuyobot. Mau lang di ka kuyobot. Nagmaoy na dyan si Chin. Kinakita duwaan. Palita, taron, palita. Vlog siya nung gano'n ko. Kali ako ba? Kamura lagi. Ano ba ba? Ano ba yung apil yan? Uy na vlog. Sikot na siya na Shoutout dahil sa Collins Branded Ukay Toledo Branch. Yay! Kilid sa Atbang sa Happy House. Kilid UV. At bang sa Happy House Kilid sa UV. Thank you. Maawaw, di ko mga mikal. Ugaw ko, laan kitag na. So guys, visit lang mo sa Collins Branded Ukay. Nangaw, di ko na yung mga auntie ug uncle. Pasensya, nakaayi ako kay. Mangupay ko. Wow, di ko. Nanami sa ato may mga may. Oh, mga yan. Nawa. Ako pa. Oo, basta yan. Sige, thank you. Kita na sa YouTube. Sa mga may, nagpalit kami og manok. Ano sa Tisay, Lachan manok. So mga meg, shoutout dahil sa mga worker sa Atumi nga nagpa-picture na ko ganun ha. Thank you so much. Nya ano wa makatingog.
Hello, batik yun siya guys sa personal. Hello, batik ko na sa Tignan mo sa personal personal. guys, kaya di managad. Magpakita na siya sa iyahang kuhan guys, lagos. Isa kay ganahan mo tanaw sa lagos. Uy. Matko na uy. That's it for today's video. Thank you so much. And come next for watching. That's it for today's video.